Hi guys, ting paniod to na pod guys. So wa mi laing sud ani guys. Manguha lang mi og upo. Ang burabi siya kanang tambaliyong, pero di po siya tambaliyong, pero daghan kayo nag vitamins guys. Kaya wa mi laing sudan. So daghan pong nagkatay-katay mga blessings de sa rooftop. So manguha meron guys para sa among mga sudan karang paniod to. So let's go guys. Ka, puna din. Eh, kadagan. Hinay yan, hinay. So, ara, na. Lagi manghuatag karang gulay. Jan! Gina kag ayo ka uban dyan, kay danghag ka. Kuti. Kuti ah. Sari ang unahan. Ari, ana. Jana. Ari napita. Anak? Ano yan? Teka na ha. Dito ko! Bante break. Nakuha. Ha? Kuha si Bante. Ha? Nakuha sa... Oh! Hui! So let's go there. Kita. There yeah. Anak. Here. Ano mo ha? Paling ko. Hinay mo ha. Hinay ka. Kini matusok. Pagbuntay. Preng, ayo preng. Anak kataman preng. Patay ka.
Ibantu sa dandian. Yan na guys, ang sarap-sarap. Utang malabo. Pinhi sa Pilipinas. Pamalig milk. Sa dyan may kami, mo na yung mga mamimig panit. Mga fry pa po may kayo. Ano, sige may kaon o sinunuban. Balik ko na natin namin mo. Ano man, bunga. Buwan na.